Pag-edad ni Danica og 5 ka tuig, nila ko pag Manila para manarbaho para makasuporta ko sa akong mga anak. Tungod kay sa kalisod kinahanglan manarbaho para makatabang sa ginikanan, para makapaedukar ko sa akong mga anak. Lisod og malayo ka sa imong anak, nawa ka maka kuan sa ilang pagdako, sa ilang pag-eskwela o unsa. Lisod ang malayo sa anak, lisod ang gibiyan ni mga anak sa imong ginikanan. Kay manarbaho ka para imong anak makaedukar, maazo ang ilang kaugmaon. Ako siyang gibilin sa among ginikanan. Nagpasalamat ko lang inay sa akong tatay kay ilag yung giaruga si Danica. Ilang nagtubo sa simbahan si Inday. Uban sa among ginikanan. Pag yun siya musik buhay. Nagpuan yun siya nagtubo sa kadlok, sa Ginoo, kadlok sa iyang malulag lulo. Pasalamat ko nila kayo ba doon si Danica mga to sa mga kahilayan, mga daotang buhat. Nagdako siya ng utan ng pagkaanak, bisag layo ko niya, wagod siya miingon nga layo ko niya, wa siya nagkatiman ako, wa ko makatiman niya, wa ko makaruga niya. Nalayo ko nila tungod kay sa sitwasyon nga kalisod. Wa ko maitabang kundi manarbaho ko sa laing tao, magpasweldo para makatabang ko sa ginikanan. Karon ako po sila kung unsay wala ko kanin adto makan anila. Gibati sa sakit ni Inday karon, kung unsa ang iyang gibati nga kasakit, mas labaw pa ang gibati na ko nga inahan nga magtan-aw niyang wa ko ikatabang kundi paghilot-hilot. Pag-atiman rin na dyan, kasi kaso nga, magkuhan siya, nga di po siya magkuhan nga, ako siyang ipasagdan. Ako siyang gitiman, sakit sa dughan nga nang yan sakit ron. Nga, ako ikatabang. Gudi akong ikatabang niya, mag-ampo sa Ginoo nga, ayuhon siya. Kag di ko gusto nga, mawa siya, ay siya. Di ko gusto nga mawa si Danica. Sakit kung gumo siya magpingit. Humilak ko, masukong po siya humilak. Nga humilak man ka. Natural, humilak ko, inahan ko kahibaw ko silang ibati. Di ubugat lang ng gidani Danica. Ako na lang, ako na lang mula. Walang si Danica kayo nga. Maghilak ko. Kandi sa kita. Magkuhan ko nga nung ingana. Manang sa Ginoo sakit itong anak. Mga ko ikatabang kundi pag-atiman naman. Lisod. Magpingit siya nga ako'y masampit. Kami rin ba? Ang ko sugron. Sandig ko sa Ginoo. Ang Ginoo akong gikuha ko si Danica. Di ako hindi makuha ko nga para maligon ko kinaas siya. O, sa ginawahan niyo ko niya, ligonon ko niya. Nga, makakuan ni Danica, makaatiman pa ko. Sinday, ang kusugron. Kami na malagon doon. Wala ako yan, pero
Kami rin dali ka diha. Mano di ako ni Inday mo kusog bisag na siya sakit. Kadi man siya magpabaka-baka na ko nga ana siya. Niya siyang bisag may sakit siya, makatawa siya na ko. Tunay pa nga maghilak siya. Kaya bago niya paghilak mo. Siguro mag-uul. Isa siguro umbisaan. Tinday ang puso. Ang gusto mo na apang pa na siya. Kinaiya nga kung makita ni Pastora Danica, di kayo siya banhaan na tao nga pagka-pastora, hilom lang, pero naa siya'y pinasahi nga naan niya ang gibutang sa Ginoo. Pag manulti siya, panimplado na niya pag manulti, fighter siya. Mu-fight siya, bisan pag na siya dilima yung paminaw sa lawas, kung kumusta ako siya, kumusta day, kumusta pastora, okay kuya, pero sakit gaya yung lawas, so ang nakita na fighter kayo siya, niya, mingon ko nga kami sa akong pamilya nga, nag-pray minimo, malipay mi nga, mag-pray good niya, kay mararamang yun na mo siya anak, yung people lang mo siya, until nga, na pastora siya, unya there's something nga akong nakita niya nga fighter siya. I know nga dili tungod niya, tungod yun na sa grasya sa Ginoo, gahom sa Ginoo nga nagapamuhat niya ay giampo gid na namo siya pag-ayo. Of course gagandang gaampo niya. Doon ako'y nakita niya nga kung naa dito paminaw nga ino niya nakabahid sa tumpang lawas, kinahanglan ang fight dili magpadaog kay kanang espirituha makatabang na siya sa pag-fight, pag-conquer sa kasakit sa gipamati sa atong lawas. So, muna ako nakita ni Pastor Danica sa iyang kinabuhi na gisustain siya sa Ginoo until now, tungod kay na siya yung anak nga kinaiya. Na siya maayong kinaiya kasama ni Ana. So, muna ako nakita niya sa iyang pagkasiya ingon nga pastora na siya karon nato. Sa kinabuhi ni Pastora Danica, iyang ipakita namo nga mga kaubanan na niya. Iyang ipakita karon sa amo nga iyang karon nga nagpastora na siya, iya jung ipakita kanang pagtuo nga iyang nabatunan sa Ginoo nga bisan pa o almost all the days sa usa ka semana masinati niya ang sakit sa iyang lawas tungod sa balatian na naa siya. Pero usa ka testimony niya nga panahon na moadto na siya sa simbahan is ang Ginoo jud mo'y namuhat, ang Ginoo jud mo'y nagpahinuna sa iyang sulod na wala ang sakit. Panahon na magwali siya, the Lord is working na yun niya bation ang sakit. So Pastora Danica, kani siya na verse. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Pastora, imujud ipamatud-an na bisan sa imong balatian, nanibang na ka, kumutan awi, nagamay na kayo mong lawas, pero wala jud ka ning surrender, wala jud imong gibiyaan imong ministry. Imo jud ipakita na ang Dios nga nagkupot sa imong kinabuhi is able nga nabuhat jud sa buha ka. So dako kay na example sa mga pastora na kuan bisag layo kay ang tabako moadto jud ka kay imo jud na matud-an sa imong kinabuhi na once to ka sa imong ministry ang Ginoo jud mo'y nagapamuhat sa imong sulod sa imong lawas na bisan tuod og ningon ang doktor na stage 4 ka na, pero sa imong panagway dili na mo makita ang stage 4
naniwang lang ka, pero daway ka makigistorya, di kita mo makita ka na nga balatian. So we know, Pastor, na dalikan na Ginoo buhi o gamanan na mao'y nagtabang ni mo, nagpahilo na sinong kinabuhi. Kung isustain ka sa Ginoo hangtod sa panahon nga siya rin nakahibalo sa tanan, Pastora, the only thing na mungkwan is prayer, prayer, prayer. Kung tingon ang doktor na dili ka pwede chemo, dili ka pwede ani kay kanang imong cancer cells, isug siya, musukol siya sa chemo, pero ang Ginoo jud Pastora Boy, padayon na magtabang nimo, mao jud magpahiluna sa tanan. We love you, Pastora Danica. God bless you. We always pray for good health para sa imuha. O to siya, salamat kayo. So, nahawa ako sa Merida 2018 tungod kay mao na tong panahon nga mi-decide ko nga moadtog Manila. Moadtog Manila dili tungod mamastor. Adto kog Manila tungod kay para magpa-opera. Pero before mi miadtog Manila, daghan ko'y gipangayo nga sign sa Ginoo, and then daghan ko'y gipangayuan nga mga tambag sa mga leaders, sa mga pastor kong okay ba nga mo adto kog Manila para magpa-opera and then biyaan ang ministry. So 2018 halos pastor and leaders miingon gyud nga much better ang magpa-opera. And yes, ang gituohan man gud nato kanang yung pagtuo gyud nga wala ang sakit, pagtuo. Pero daghay mitambag nako nga dili pasabot nga moduol tag doktor, dili pasabot nga moadto tag hospital, wala na tay pagtuos sa Ginoo. So mao tong panahon nga miadto kog Manila para magpa-opera. So mao tong nabiyaan ako ang ministry sa Merida. Adto sa Manila, ang adto na nako na experience kung unsa kalisod ang maging pasyente, unsa kalisod ang naay sakit, unsa kalisod ang kanang ma-hospital ka pero wala kay kwarta. Na-experience nako nga ngadto na nako sa Manila, ngadto na nag-start ang laban sa kinabuhi ni Danica Porcari. So miadto mi sa hospital sa PGH, nagpa-check up una, taas kayong pila kay public man. So nagpila mi dito para ma-check up. So hangtod miabot sa point nga na-check up nako sa mata nako, andun nagpadayon, and then miabot na ko sa pinaka-consultant nga miingon sila nga need ko operahan, need ko ibayopsi para mahibawan nako namo kung ang kinibang tumor sa akong mata cancerous ba, malignant ba, or benign. So motong panahon na nga pag-adto na ko sa Manila, nagatubang na ko sa akong laban sa kinabuhi, pero never ko gipasagdan sa Ginoo. E pag-abot na ko sa Manila, naay usa ka simbahan nga grabe sila mo welcome og bisita. Pag moadto ka atong simbahan na all by God's grace nga church, pag-adto nako never gyud nako na feel nga bisita ko, but ilang gipa-feel nako nga part ko sa ilang church, ilang gipa-feel nako nga kanabang unsa ko nila ka-love nga dili nako ma-feel nga bisita ko, dili nako ma-feel nga wa ko na belong dito kay ang all by God's grace nga church, grabe gyud sila mohigugma sa tawo. So experience nako adto nga church nga kanang
grabe sila mo worship sa Ginoo nga na-experience na ko ngadto nga simbahan nga wa pa gay ko kasulod sa ilang simbahan, wala pa ko nakasulod sa balay nga prayer meetingan, pero ang presensya sa Ginoo na feel na nako. Nanilbawt na akong balhibo kana bang nakita nako nga despite sa akong situation, proseso sa akong situation nga operahanan ko pero wala mi kwarta, pero pag-abot sa spiritual life wala ko gipasagdan sa Ginoo. Na siya gihatag nga mga friends, na siya gihatag nga simbahan nga kanabang makafeel ko og family ko atong dapita. So nagpadayon ang proseso sa akong mata, miabot sa point nga kanabang operahanan ko for biopsy. So unang-una wala ko misugot. Kaya ang giingon man gud sa doktor, if operahan ko, dapat gud kuwaon ang mata kay para dili siya dali nga mukalat, or pinaka-safe o pinaka-nindot nga solution nga kuwaon akong mata. So wala na akong mibalik sa hospital 1 month. Wala na akong mibalik kay dili ko ganahan kuwaon ni akong usa ka mata, kay ang nasa akong mindset kung kuwaon ang usa ka mata niya magpastor ko balik, moingon ra na sila, moingon ang mga tao, ang mindset sa mga tao nga oy pasturan niya anang kanunay nang moingon ang mga pastor nga pinaagi gud sa pagtuo nga ana nya ang ending wa na koy mata. So matong wala ko misugot, wala ko usa ko kabulan nga wa ko mibalik og hospital. Pero nagpray ko sa Ginoo ko na Lord, unsa gyud ay imong kabubuton nako, kay wala man ko nangandoy aning sakita. And then kanabang magunahon ako sa among batch, ako ang grabe nga kanang situation nga makaingon ko before nga unsa day na anak ko nganong lisod ang problema nga na anak ko. Pero miabot sa point nga ingon ko sa Ginoo ko na Lord, kung unsa imong kabubuton ang matuman. So kung ako dili na ko ganahan magpa-opera, pero miabot sa point nga grabe nagyong sakit sa akong mata, sa akong ulo, nga gitawagan na ni mama si Manang, akong ate, nga miingon nga dalon si Danica sa hospital kay grabe na kayong sakit. Pero wala ako nagpadala kay nasa akong mindset basig operahan din ko diretso. So nagpray ko sa Ginoo kun ron sa Ginoo imong kabubuton ako. So ang pakita sa Ginoo nga tubag, kinahanglan gid ka mo take ana nga process. So sakit siya kay kinahanglan magid ko mo sana mudawat mo experience ato nga process nga operahan. Pero maingon ko sa Ginoo na Lord, kung operahan ko dako gasto, wala mi kwarta, pero ang Ginoo maingon siya nga kanabang siya ang bahala. So ingon ko na Lord, kung kabubuton nimo tabangi ko, kay kung mobalik ko ngadto sa ophthalmologist kani sa akong mata nag-check up katong opera na ko, kasabaan jud ko kay 1 month ko wala na mi balik. Pero naay doktor sa radon ko and then sa chemo. So ngadto ko milahos sa radon ko. Grabe ninyo, ang imbis di unta dapat moadto sa radon ko, ang doktor sa radon ko si Dr. Kalweng, siya ang nagsuwat og letter para sa mga doktor sa ophthalmologist nga mo-opera nako, nga operahan sa si Danica o sa irradiation. So nakita nako nga wow, favor sa Ginoo. So will gyud ni sa Ginoo. So nagdala ko sa letter ni Dr. Kalweng ngadto sa mga ophthalmologist kung ilang gidawat ko balik nga walay kasaba. So ngadto na nag-start ang grabe yung laban nga need na gid ko operahan. Nagyanaan ko sa doktor nga if magpa-opera ka ma'am, sa kadaghang pasyente nga operahanan,
2018 nga mga last year pa wala pa na operahan pero magpa-opera ka, ikaw ang among priority. So ngadto gipakita na pud sa Ginoo ko na favor again sa Ginoo. So it means kabubuton gud sa Ginoo nga mo take ko ani nga process. So pag ingon nga operahan ako, Saturday na admit jud ko. Monday gioperahan jud ko. Giukab ni akong mata. Giukab siya and then nagkuha sila gamay nga unod para ibayupsi. So nagpray na pud ko. Daghang nagpray na ko.